So balik ta mahigala no diri sa Barangay Daone. Skina si Chulanaw ning Lupita. Di nakasudlan no ang mga sakyanan. Ang mga sakyanan nga musud aning Lupita di na pa sudlon aning kining gihimo nilang control point. Lockdown na. No? So pero mga orasa. Kining pag-lockdown human nga dunay usa ka residente aning Purok 2 sa Barangay Dao nga nag-positive sa COVID-19 as mentioned, as announced by Mayor Babayap. Count kaganihang hapon mga kaigsunan pasado alas 5. So mao ni ang sitwasyon nga mga musud aning dapita ingon ni J.E. Clarin ni street no. J.E. Clarin padung ni siya napoy palusot aning Mangga no. So kini sitio mga kaigsunan Purok sir Purok 2. Purok 2 Iskina ni sa Purok 3. Purok 3 ni. Oh. so Purok 3 ni atong itangan karon Purok 3 unya kini dire padung dito Are sa wala. Oh, pwede. Okay. Sa Purok 2 ni siya kana gisirudan mo. Ang iskina are. So dire pwede Oh, dire ra sila. Di na Okay. pwede dire. okay sentro mo subay sa J.A. Clarin dire Oh, si Chulanaw paingon atong Samura. Samura. Street. Okay. Lagbas atong Lusot. paingon sa San Aray, Isidro.